ka na tutubuhin, Diyos! Yes, Kamaayo, Lord God Jesus. Among pagdayeg, Lord God, tinud-anay gud, Lord God Jesus. Yes, Lord, dawatang among pagdayeg dira kanimo, Lord. Hallelujah, Lord God Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Lord God. Yes, Lord God. Yes, Lord God.
ihatag niya sa grasya mo. Ikang karon awiton ko, kining awit sa katagbawan, awit sa yes, Lord God, nan buhat mo. Gawas mo na sa mga gapos, sa mga gapos. Ang Diyos na higugma. Yes, Lord God, hallelujah. Butong manang ihatag niya akong tuog ka, maangkon mo iyang grasya. Kanimo man, hari ka, Jesus, walay mag-imo kanimo man, hari ka, oh Diyos, walay makalabaw kanimo. Kagawasan awit sa pagkakamhan ng buhat mo, kahimulungan ako gawas mo na, kining awit sa kagawasan awit sa pagkakamhan
Lord God, na makaabot mi diri karon Lord God. To worship you, Lord God Jesus. Na baka paminaw mi dira sa imong pulong, Lord. Daghan kay salamat, Lord, sa imong grasya, Lord God. Imong hatag sa imong Lord God Jesus. Pagpulong, Lord God Jesus, sa mga sinugdanan, Lord God. Hallelujah, Lord God Jesus. Pagbayad nila, Lord God. Limpiyuhi ang mga kasing-kasing, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. We worship you, Lord God Jesus. Daghan kay salamat. Bisanin kaniya, hatagan kagak
mahimo kang anak sa Dios kung ikaw midawat misalin kaniya adagan kag ako mahimo kang anak sa Dios og ako midawat misalin kaniya adon ako'y anak sa Diyos ug ako bigawat sa kaniya adun ako'y kay ako anak sa Diyos kung kita bigawat misalin kaniya adun ako'y sa ngalan mo kami nakaungkon ng kaluwasan, kabag-uhan ug kadaugan sa kinabuhi, Ginoo. Ug kana ang amuang dako gayon nagipasalamatan nga kanimo. Kay taliwala man sa hilabihan kabagang panon sa mga tao sa kalibutan, isami nga imong nakita, isami nga nakakaplag kanimo o nakakaplag sa kaluwasan diha kanimo, Ginoo. Salamat gayod sa imuhang pagkamaayo sa mga kinabuhi. Salamat sa mga panalangin na imong gibubo kanamo, Ginoo. Sa tanang adlaw sa mong kinabuhi ug bisan na sa maabot pa gayod ng mga panahon, nagtuo kami nga padayon ikaw na magapakita sa imong pagkamaayo nga ni kanamo, Ginoo. Salamat bisan sa mga pagsulay, mga problema, mga balatian, mga kasakit sa kinabuhi, mga nagkadaiyang unos sa kinabuhi. Tungod kay kining tanan, kinahanglan gayud nga mahitabo aron lamang kami mutubo, mulalom ang amo ang relasyon, mulig-on ang among relasyon diha kanimo, Ginoo.
Lord, nagapangayo kami kapasayloan sa tanan namong mga sala nga nahimo diha kanimo Ginoo. Nasayod ka sa amoang kinabuhi nga matag karon unya kami mapakyas nga na kanimo Ginoo. Bisan gani sa mga maayong butang na dapat unta namong buhaton apan kami wala mohimo pasayloa kami Ginoo. Og padayon ikaw na magapanglihok sa mga kinabuhi magahimo ka namo nga hingpit kayo diya sa imong atubangan Ginoo. Lord, nagaampo ako nga na kanimo nga padayon ikaw na magablas ni imong mga katawhan. Lig-unon nimo ang ilang pagtuo o pagsalig nga na kanimo aron nga dili gayon sila mapukan o matumba Ginoo sa diha nga ang tanang matang sa mga unos sa kinabuhi muigo nga na kanila Ginoo. Hinoon magaparog sila nga lig-on ug dili matarong tungod sa imong grasya, tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong dako gayon nga tabang diha kanila Ginoo. Nagaampo sa mga Ginoo bisan na sa tanan namong mga buluhaton nini nga iglesia Ginoo. Amo ang nagpadayon nga renovation sa among parsonage. Padayon ka na magablas, magatabang ka namo, magatagbo sa among mga panginahanglanon Ginoo. Aron kini nga buluhaton matapos. Bingon man ikaw magaamping sa mga tao nga nagatrabaho aron nga wala gayoy mga dautan nga mudangat nga na kanila. Ilabi na walay mga disgrasya nga mudangat nga na kanila. Sa tanan namo na mga aktibidades sa maabot namo ng mga buluhaton, sa maabot ng mga panahon, mga adlaw, bulan, ikaw Ginoo magandasig ka namo na mosuporta sa mao nga buluhaton uban sa imong pagpanalangin ka namo aron nga matagpo ang tanan namong gikinahanglan unya niya ng mga adlaw niya ng mga panahona. Nagaampo sa mao Ginoo bisan na sa tanan nimong mga alagad karon, mga magwawali, mga mensahero, mga mananangyaw sa imong ibanghilyo Ginoo. I pray for wisdom and courage aron nga sila Ginoo magmaalamon, magmaisugon na mupadayon sa pagmantala sa imong maayo nga balita mahitungod sa kaluwasan nga diha lamang may kaplagan kanimo ingon nga buktong anak sa Dios. Ingon man matagan nimong kaalam ang mga magwawali aron mahibaluan nila Ginoo unsa ang imong ipawali itudlo alang sa kayuhan ug kalig-on sa imong mga katawhan nga gipadumala nga na kanila Ginoo. Bisan na Ginoo sa tanan nga adunay mga balatian karon, mga minahal namo sa kinabuhi nga adunay mga balatian, mga tao nga nasa ospital nga nagaantos sa mga balatian, mga ana silang panimalay nagaantos sa mga balatian, mga kaigsuunan namo nga nagapadayon nga nagapaalin sa ilang mga balatian. Lord, ikaw magamilagro Ginoo, ikaw magapakita sa imong kaluoy o sa imong pagkagamhanan diya sa ilang kinabuhi pinaagi sa pag-ayos silang mga balatian. In Jesus' name I declare and speak healing nga na kanila Ginoo. Nagaampo sa ako Ginoo bisan na sa mga opisyalis nini nga gobyerno gikan diri sa barangay level Ginoo, diya sa city officials namo Ginoo, diya sa national namo na panggobyerno, among vice president, among mga senators, among mga kongresista Ginoo, and labaw sa among mga president na ikaw Ginoo mag-enlighten silang mga kinabuhi silang kasing-kasing, giyahan di mo sila tudluan unsaon sa pagdumala diya silang mga constituents Ginoo diri sa nasod sa Pilipinas unsaon nga kini nga nasod Ginoo mahimo gayon na may katalaw, may kahadlok nga kanimo ug mamuhat ang among president, ang among leaders dili nga mga lain-lain na mga syudad, barangay dili nga nasod sa Pilipinas na mamuhat sila alang sa imuhang kaayuhan, kahimayaan ug alang sa kaayuhan sa mga tao. Nagaampo sa mao Ginoo padayon ikaw na magatay-og sa tanan ng mga lumulupyo dinhi sa kabayan relocation, mga kasigpit dinhi nga dapit Ginoo nga ang tanan ng mga tao nga walay panahon diha kanimo, walay
wala nagapakabana nga na kanimo, wala gyud nagatagad kanimo diha silang kinabuhi, tay uga ang ilang kinabuhi, ang ilang kasing-kasing, ang ilang una-una, aron nga ikaw ilaha gayon tagaan ug pagpakabana diha silang kinabuhi. Una pa man maulahi ang tanan, Ginoo, nagaampo ako, Ginoo, na masinati nila ikaw, maila nila ikaw, ug mahimo nila ikaw nga ilang personal nga Ginoo ug manluluwas diha silang kinabuhi, Ginoo. Sa among pagpadayon karon, empower us with your Holy Spirit, Ginoo. Ayaw itugot ng kaaway, makahimo sa pagtugaw sa among pagsimba nga na kanimo, labaw sa tanan, sa pagpamalandong, pagpamati sa imong pulong, Ginoo. Aron nga dili kami mamauli sa mga panimalay unya, Ginoo. Wala gayoy kami, Ginoo, na panalanginan, wala gayon kami na panalanginan. Ginoon, ikaw gayon magapuno ka na, magapanalangin ka na. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo tanan, o ginapasalamatan tanan na makatubagan ni ini. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Ito ang damo ng mga halad, no? Ginoo, nagapasalamat kami ni ining salapi kinitaan sa imong katawhan, padayon ikaw na magapanalangin ni ini makinigayod magamit para sa imong kahimayaan, para sa mga buluhaton, pagpaanyag, pagpanindot sa mga buluhaton ni nga iglesia, Ginoo. Ilabi na gyud sa pagpaanyag sa balay alampuanan. Ikaw gyud maga-bless gayud ni ini uban sa pagtudlo, paggiya kanamo, unsaon sa pagdumala nining imong kwarta nga gipiyal nga ni kanamo. Aron nga dili gayud kami manubag diha kanimo, Ginoo. Nagaampo ako na panalangini kining imong mga katawhan, panalangini ang mga nanarbaho, promosyon diha sa trabaho, panalangini ang adunay negosyo, magamay man o dako, nga kinay sila, Ginoo, magmauswagon, ug ang tanan nga naghago na ning kamot tagpatulo sa ilang mga singot, padayon ka na magapanalangin aron ang ilang mga paghago dili gayud bakawang, Ginoo. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Una ta mamati sa pulo sa Ginoo basin dunay nakaandam dag special number. Maayong buntag sa tanan. Salamat gayon sa Ginoo ning taklaa karon sa kabuntagon na kahigayon usab kita na makadungog sa pulong sa Ginoo tungod kay dili gayod tanan adunay kahigayunan na makadungog sa pulong sa Ginoo tungod kay tingali ang uban nagalubog sa higdaanan kay dunay gibati. Uka ang uban, wa gyud panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay daghan kayo mga priorities sa kinabuhi. Daghan kayo og mga gipang-una sa kinabuhi. Malabaw sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Nga murag sama ni Martha na busy sa pagpangandam sa kusina. Samantalang si Maria nagapamalandong og nagapaminaw gayod sa mga pulong nga giwali sa magwawali
nga si Jesucristo. Nakita, busy sa kalibutan, dagan ng mga tao, busy sa kalibutan, nga wagay panahon sa pag-alagad sa Ginoo o pagpamati sa pulong sa Ginoo. Dili kita magalangan, kung doon na mo'y Biblia, diha kaninyo, ablihi uban kanako sa Genesis, Kapitulo 13, versikulo 1, ngadto na sa 18. Genesis, Kapitulo 13, versikulo 1, ngadto na sa 18, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, busa, gikan sa Ehipto, si Abram miadto sa Nigib. Siya ug ang iyang asawa, ug ang tanan nga iyaha, ug uban kaniya si Lot. Niadtong panahona si Abram dato kayo sa kahayupan, sa plata o sa bulawan. Ug siya mipadayon gikan sa Nigib hangtod sa Bethel. Dito sa dapit nga unang nahimutangan sa iyang tulda sa taliwala sa Bethel o sa Ai. Sa hapit o sa dapit diin sa una nagbuhat siya og halaran. Og dito si Abram nagtawag sa ngalan sa Ginoo. Og si Lot nga miuban kang Abram may mga panon-usab sa karnero ug baka ug mga tulda. Busa ang yuta, dili paigo kanila nga magtipon pagpuyo didto. Kaya ang ilang mga kabtangan, hilabihan, kadaghan ug dili mahimo nga sila magtipon pagpuyo. Ug dihay panagbingkil sa mga tigbantay sa kahayupan ni Abram ug sa mga tigbantay sa kahayupan ni Lot, niadtong panahona, ang mga Kanaanhon ug ang mga Persihanon nagpuyo niadtong yuta. Unya si Abram mingon kang Lot, hinaot unta nga walay panagbingkil tali kanimo o kanako sa akong mga tigbantay o sa imo kay kita kadugo ra. Dili ba anaaman ang tibuok nga yuta sa tubangan nimo? Naghangyo ako kanimo, bulag gikan kanako. Kun adto ikaw sa wala, ako adto sa tuo. Kun ikaw sa tuo, ako sa wala. Giyahat ni Lot ang iyahang mga mata og nakita niya nga ang kapatagan sa Jordan daghan og tubig sama sa tanaman sa Ginoo, sama sa yuta sa Ehipto paingon sa Zoar or Zor. Kini sa wala pa laglaga sa Ginoo ang Sodoma ug ang Gomora. Busa gipili ni Lot alang kaniya ang tibuok nga kapatagan sa Jordan ug mipadulong si Lot sa silangan ug sa ingon nagbulag sila gikan sa usaw-usa. Si Abram mipuyo sa yuta sa Kanaan ug si Lot mipuyo didto sa mga syudad sa kapatagan ug gibalhin niya ang iyang tulda hangtod sa Sodoma. Niadtong panahona ang mga tao sa Sodoma dautan og hilabihan gayud ka makasasala batok sa Ginoo. Unya ang Ginoo misulti kang Abram, human si Lot mibulag kaniya, iyahat karon ang imong mga mata ug tan-awa sukad sa imong nahimutangan ngadto sa amihanan ug ngadto sa abagatan ug ngadto sa silangan ug ngadto sa kasadpan. Kaya ang tanang yuta nga imong nakita ihatag nako kanimo ug sa imong kaliwatan hangtod sa kahangturan. Buhaton nako ang imong mga kaliwat nga ingon sa abog sa yuta. Nga kung adunay tao nga makaihap sa abog sa yuta, ang imong kaliwatan usab mahimong maihap. Tindog, lakaw sa gitason o sa gilapton niini nga yuta, kay ihatag ko kanimo. O gibalhin ni Abram ang iyang tulda og miadto sa gipahimutang kini dapit sa dagkong mga kahoy sa Mamre na nahimutang sa Hebron og nagpabarog siya didto og usa ka halaran alang sa Dios. Ang Dios magapanalangin siyang pulong. Magaampo kita, Ginoong Dios, salamat sa imong pulong. Ako ang nabasa. Ikaw gayud magapanalangin ini nga masabda namo kini og tuguti nga kining imong pulong mudulot gayud sa kinauyukang bahin sa among kasing-kasing Ginoo aron mao kini ang mo giya mutudlo kanamo samtang kami nagapangalagad kana kanimo. Ako ang ginasali ginatugyan kanimo tanan. In Jesus name I pray. Amen. Mas ko maayong buntag sa tanan. How you react to life circumstances can make you bitter or better. Kung unsa gani ang imong reaction diha sa mga sirkumstansya nga imong nasinati karon sa imong kinabuhi, pwede nga kana nga reaction nimo makahimo kanimo nga usa bitter. Dili makaayo o makahimo kanimong pait or makahimo kanimong maayo o makahatag kanimo
o maayo. Wala ko bayod sa inyuhang mga circumstances sa kinabuhi. Unsa inyong na-experience, unsay nagsamok diha sa inyong kinabuhi, unsa inyong mga problema, unsa ang unos nga inyong nasinati. But the question is, giunsa ug unsa ang imong reaction sa mao nga circumstances nga imong nasinati karon sa imong kinabuhi? How you react to others can make you hurtful or helpful. Kung sa imong reaction sa uban ng mga tao o sa uban ng mga butang, pwede na makasakit kanimo o pwede po na makatabang sa imo. For example, kung kining imong circumstances sa imong kinabuhi is kapitos, unsa ang imong reaction sa kapitos? Ang imong buhaton, pwede nga makaayo kanimo, pwede po na makadaot kanimo. Can make you bitter or better. Kay bait kayo mo kinabuhi, wala dyan kay kwarta. Unsaon ka na nimo pag-handle? Ang uban ani ng mga tao, lack of knowledge pag dumala or pag manage ani nga crisis silang kinabuhi. O di ang uban, resulta sa pagpangawat. Maayo o dili, makadaot. Ang uban, resulta sa pagpanulis. O kaha, ang uban, manimpalad. Kay pait mang kinabuhi, patad og lasot to. Patad og luto, kay basin, sa pana, instant millionaire. Instant kwartahan. O kaha, usually sa tua, pagpait kaya itong kinabuhi, ang usanto sa itong unahuna, muabrod ko. Kay, dunay dagang kwarta sa abroad. Pwede nga makahimo kanimong o pwede nga makaayo kanimo, pwede po na makadaot sa imo. And then, how you react to others can make you hurtful or helpful. Kung sabi pasabutan eh. Kung ano sa imong reaction sa uban, pwede nga makatabang kanimo or makadaot sa imo. For example, ingnon ka nga, matay ituman nimo, oy. Unsa man, kung itom jud ka, unsa man imong reaction? Kung naimingon sa imo nga ituman ni mo'y marag wa man kay panglugod. Ano sa imong reaction? Pwede nga makatabang sa imo or pwede makapasakit sa imo, depende sa imong reaction. For example, kung mingon siya nga ituman ni mo'y marag wa man kay panglugod siguro, rinana. Kaya basig nangitom siya sa buling ba? Pwede nga makasakit sa imo, pwede po na makatabang sa imo. For example, ang imong reaction kay nasakitan ka. So nasakitan dyan ka, kay mo man na imong reaction. Pero, kung makarealize kasi makagalingon bitaw, no, itom daw ko, manglugod ako. O kaya palit ko o pangpaputi. Sabi pangpaputi karon. Lotion, papaya, sa panguban, gold shake. Sa panguban. Hujik, pang paputi ba na o pang pasinaw sa naong? Di ba? Pwede siya nga makaayo sa imo, pwede po na makapasakit sa imo, depende sa imong reaksyon. Ingnon ka nga, tabaan na ni mo eh. Pwede nga makapasakit sa imo, sa matay. Grabe, pwede hinay-hinayon ni mong sulti, matay makasakit man kayo, makahiubos man ka. Ibo, bitang ang taba ko, imo dyan kong ingnon nga taba. Pwede nga makasakit sa imo, pwede po na makaayo sa imo. For example, may ka nga, hala, tanaw ka sa naman, taba, agad bito ko, no? Mag-jogging na ko, mag-exercise na ko, mag-diet na ko. O, di ba? So, wala. Depende maganda sa imong response. Siguro, mas ganahan kami ka, chubby lagi ka. Niya. Kaya kung ingnon kang tambok diretso, marag sakit yun. Pero kung ingnon siguro, ala, chubby lagi ka na, masay pasabot sa chubby sa Bisaya. Tambok pagyapon? Dili, tambok-tambok. Tambok-tambok. So how you react to others can make you hurtful or helpful. Now, ubani ko ninyo, kaya tuntunan ang duha ka tawo nga gisgutan diri sa libro sa Genesis chapter 13. Kung giunsa nila pag-react sa circumstances nga ilang nasinati. Doon ay circumstances nga nasinati aning duha ka tawo. Sa diha nga mi daghan ang ilang mga kahayupan kay kaniadto si Lot ug si Abraham nagkuyog di sila. Kuyog di sila kay iya mang uyuan si
Abram, o pagumangko ni Abram si Lot. So nag-usa ni sila, pero aduna ni sila ay mga lain-lain na mga ginsakupan. Aduna lain-lain na mga sulugoon. So miabot ang panahon nga nag-away. Doon ay sirkumstansya nga naitabo, doon ay panagbingkil ang mga trabahante nilang duha. So si Abram karon mingon siya, diri kang Lot kayo pagumangkon, ingon niya nga Lot, kanang mayon nga manghinaot ko nga dili mo abot ang panahon o adlaw nga dunay panagbingkil kanatong duha tali kanimo o kanako. Oh. Karon nahitabo, ingon niya maayo ani buhaton pagpili kung asa ka mo adto. Asa ka mo paingon magbulag ta. Ingon niya kay Lot, ingon niya, kung muadto ka sa wala, dili ko sa tuo. Kung muadto ka sa tuo, dili ko sa wala. So mo sakto nga panagbulag. Ha, panagbulag ba? So si Lot karon naguna-una siya unsa ka akong himuan. So asa ka akong pilion. So siguro ni posa sa kadali. Now, una, Abram's choices. Tunan nato kung unsa ba gyud ang choice ni Abram. Giunsa gyud niya pagpili, finances or family? Asa ang gipili ni Abram? Finances or family? Financially, si Abram may kwarta siya. May daghan sa kahayupan, may mga napagani si mga bulawan nga gisigutan. Pero human as we are, discontent kanunay. Pero si Abram, pwede unta siya nga mahimo pa siyang diskontento. Kaya kita na tao, diskontento, magkita perminti. Gusto ka, nanakay isa kakaban na bulawan, gusto pa yung isa katrak na bulawan. Ano man ta? Diskontento perminti sa kinabuhi. So si Abram karon, giunang-una niya, asa yung pilion? Finances or family? Now in Genesis chapter 13, nga itong gibasa kayo na, in verse 6 and 7, ingon niya sa 6, busa ang yuta dili paigo kanila nga magtipon pagpuyo didto. Kayang ilang mga kaptangan ilabihan kadaghan og dili na mahimo nga sila magtipon pagpuyo. Og dihay panagbingkil sa mga tigbantay sa kahayupan ni Abram og sa mga tigbantay sa kahayupan ni Lot. Niadtong panahona ang mga Kanaanon ug ang mga Persyahanon nagpuyo niadtong yuta. So asa man ning yuta karon? Sa Nigib. Sa Nigib ni naa sila sa Nigib, nagkampo. So doon ay panagbingkil, kay siguro, sigurong trabahante ni Abram nga, ako man ang baka, ako man ang karnero, sa ako ng busing. Anong imo mang ginala? Anak po sigurong isa nga, dili kay busing Lot ni siya. Anong imo makwaon? Basig sinumbagay na siguro sila ba? Di ba na may mga inana? Kanang, sa pagkitawag, anak, kanang kusog kayo magpasiatap sa busing ba? Magpapapil para mag-promote. O sip-sip. Siguro sip-sip, siguro itong mga tawanan, siguro to. Nga, kay busing ni, kay Abraham ni, kay Abram, kay busing Abram ni, kay amo ni. Anong kwao man mo? So, doon ay panag-away sila, ha? Mga trabahante. Kay, wala nga gi-report, naibaluan kini ni Lot, o nag-decide siya. No, that's the first choice. Family or finances. It's a choice between finances and family. Ikaw, kung ikaw papilion, asa imong pilion? Finances or family? Really, ha? Tinuod yun? Na family? Tungod gidaghan na family, pwede bang good nga nag-argue ani nga area. Kaya pwede bang ka nga maingon nga pilion ako ang finances para sa akong family. Di ba? Di ba ang reason sa uban? Nga nang maadto ka sa abroad? Para sa akong pamilya. Di ba? Oh. Mga reason na to. Mo-abroad ko. Ganong gusto medyo ka mo-abroad? Para sa akong pamilya. Ay daga kong danggo para sa akong pamilya. So, ani nga area, asa magyud ang gipili ni Abram ani? Family or finances? Ayun ka, alam nga, gadato man to si Abram, o nga family ang gipili. Sa ako nang kikaingon, ang tao, diskontento. Gusto ka, nanakay isa kasakyanan, gusto pa giduhaon nimo. Nanakay duha kasakyanan, gusto pa gid mo tuluhon. Walay katagbawan. Now, niini nga pagpili, asa man imong gusto? Hikawan ka or musalig ka sa Ginoo? Ha?
kung si Abram, maguna-huna siya, nga financially, pilion yun niya, nga muadto sa kadapit nga diin financially secured siya, pwede nga siya kulang og pagsalig sa Ginoo. Kaya nga naman, kulang og pagsalig sa Ginoo tungod kay iyahang giunahuna nga didto ko kay nagakwarta. Pero wa baka masayon nga pwede kang kawad-an sa diha nga pilion nimo ang mao nga choice. In Genesis chapter 13, sa itong gibasa gyapon kanina, in verse 8 and 9, ipadayon nato, og si Abram, miingon kang Lot, hinaot unta nga walay panagbingkil tali kanimo o kanako sa ako matigbantay ug sa imo, kay kita kadugura. Dili ba anaaman ang tibuok nga yuta sa tubangan nimo? Naghangyo ako kanimo, bulag gikan kanako, kung ikaw adto sa wala. Ako adto sa tuo. Kung ikaw sa tuo, adto ako sa wala. So, ani nga area, si Abram mismo, stable lang siya. Ano man? Angkol man siya, uyuan siya, pwede yung tagyo siya nga siya magbuot. Na pwede na sa mingon sa iyang pag-umangkon nga, dito ka sa tuo, kay dali ko sa wala. Pero nga nung gipapili man niya, si Lot, kaya pag-umangkon na pagpili, asa ka? Kung adto ka sa wala, dili ko sa tuo. Kung adto ka sa tuo, adto ko sa wala. So karon na itabo, kasi gihimo, gipili ni Lot ang pag-adto sa kapatagan dito sa mga syudad. Gipili niya ang sa pagtuo niya nga financially secured siya. Kay padulong man siya sa syudad nga mao ang Sodoma o Gomora. Nga diin dito siya nagpuyo og ingon ang pulong sa Ginoo, gibalhin niya ang iyang tulda dito sa mao nga syudad. Ang tulda nga gipasabot diri ang iyahang panimalay. Ang iyahang kaugalingong panimalay gibalhin niya dito sa syudad. Kay sa pagtuo niya, financially secured siya dito. But si Abram miadto siya dito sa madapit siya miadto. Sa valley. Miadto siya sa valley. This was, again, another wise decision of Abram. Usa ka maalamon nga decision na gihimo ni Abram. Mas gipili niya ang muadto sa valley para siyang family. Dili tungod sa kwarta, kundi dili tungod sa family niya. Gusto niya secure ang iyang family. Maong gipili niya nga moadto sa valley. Ana careful ta sa atong mga choices sa atong kinabuhi. Kay abini mo nga maayo ni diri kay financially ma-provide yung tanan, makamaangkon gyud ako ang tanan, but careful. Kay basin unya o dili na siya wise decision nga imong gidesisyonan sa imong kinabuhi. His actions avoid further misunderstanding and agreements because he chose to live in Hebron. Gipili niyang maadto sa Hebron, sa valley. Kaya niadto man si Lot dito sa syudad, may paingon sa diri sa valley. Pag-abot niya dito sa valley, dito siya sa Hebron, ni settle down. Now, tanaw na to kay Lot, second. Lot's choices. Wealth or wisdom. Klaro kayo. Kung siya gipili ni Lot, wealth or wisdom? Wealth. Na naman, gidala niya ang iyang family, milugsong siya ngadto sa syudad. O dito, mipuyo siya o ang iyang family. Na naman, kaya naghuna-huna siya na financially secured siya dito Genesis chapter 13, verse 10 to 13. Unsay gingon? Ingon niya, giyahat ni Lot ang iyang mga mata o nakita niya nga ang kapatagan sa Jordan daghan og tubig sama sa tanaman sa Ginoo. Grabe, kinsa man koy dili maibog ani? Giyahat niya ang mga mata dito sa kapatagan sa Jordan o nakita niya nga ang Jordan hilabihan kag abundansya ang ilang yuta. Gikumpara pa niya ang yuta sa Jordan sama sa tanaman sa Ginoo. Tanaman ba? Ang Eden. Ang Eden, mo'y pasabot ni Lot
Na nakita niya nga ang yuta sa Jordan sama sa yuta sa tanaman sa Ginoo dito sa Eden. Nga hilabihan tingali kini ka tabunok. Hilabihan ka kanang maayong yuta. O gingon pa niya, daghan og tubig sama sa tanaman sa Ginoo, sama sa yuta sa Ehipto, paingon sa Suar. Nakita ni Lot nga hilabihan ka nindot puy-an. Na usahay baya malimbungan bigid ka sa atong nakita. Labi na kung tanong to, grabe, lami apoy andra ay. America is a dream country of siguro everybody. Except lang ni Duterte. Kini man siya, hindi siya. Ako na nagdamgo nga adto na ano napita. Pero daghan ng mga tao all over the world nga gusto man tong America because dunay kung ginaingon nga mas greener dito Green pastures na dito Mapakaon ka tanan, makuha ni man tanan dito Mga first world country, maadto sila dito like Canada, sa pagyod. Finland, New Zealand, mga first world country, mga European countries. Kay dunay daghang kwarta dito Nagtuo sila nga tuwa dito ang daghan na pagkaon, green pastures na ginatawag. Mas greener dito So mo na maibog ta. Mana kung nakaisilingan na nakaadtog Amerika, ni puyo na dito nakasilingan, nakapuyo Canada, nagtrabaho na dito, murag maibog ka ba? Murag makaingon ka nga, haya sa kinabuhi nila dito Murag, ako pahay pa man ako kinabuhi, naram ako sa kabayan. Pero lamay naman ako, ayaw, dili na mao. Ayaw palingla sa nakita sa imong mga mata, kay pwede nga mahimong, mabutaan ka ni anak nga mga pananaw. Naingon pa ang verse 11. Busa, gipili ni Lot alang kaniya ang tibuok nga kapatagan sa Jordan ug mipadulong si Lot sa silangan ug sa ingon nagbulag sila gikan sa usa ug usa. Tanawa, sa diha nga nakita ni Lot nga hilabihan ka nindot ang mao nga yuta. Dunay ginatawag na dunay gitawag nga green pasture ani nga area ani nga yuta ani nga kapatagan. So mas gipili niyang muadto o mupuyo anang dapita anang yutaa. Now, in verse 13, gireverse niya that although his decision was good financially, the decision of Lot is good financially, but there was no wisdom at all. Walay wisdom dito There is no wisdom involved sa iyahang nga decision na gihimo. Although ang yan decision is good, kay financially secure siya. Doon ay green pasture dito mapakaon niya ang pamilya. Nindot ang iyahang kinabuhi dito Nausahay inana bayata. Ang ato dayong solusyon sa pagmabot gani, pag mag-struggle na ganit pag naa na ganit yung mga circumstances ang asa natin sa itong kinabuhi, mag-struggle labaw na financially, ang ato dayong unahuna, ang solusyon abroad. Diba? Musukot ka sa dili. Abroad ang solution Para makalingkawas ko sa kalisod, abroad ko. Para makalingkawas sa kalisod akong pamilya, abroad ko. Sama ka ni Lot, kung inana ang imong unahuna, inana ang imuhang isip, imong pagunahuna. Sama ka ni Lot. Your decision is good, but there is no wisdom involved on that decision. Na naman? Si Lot, maayo ang iyang desisyon. Maayo yung desisyon. Financially secure siya. Kay, doon ay nindot na yuta, lami ang pagkaon. Kanang daghan siguro opportunities. Tawag na mga opportunities. Ngayon ka nga, diri sa Davao, pagkalisod, diri apuyan, walay mga opportunities. Mag-apply ka. Bisan o college graduate ka. Pangitaan kang experience na, mao po may pag-graduate na mo. Iskwilahan ni mo og 18 years. 18 years ba? 6 years sa elementary. 6 years sa high school. Wala na, 12 years na. Plus nursery, kinder, 3 years. 12, 15 years. Plus sa college, 4 years. 19 years. Kung di makakatuig sa college, depende sa kurso. Kung abot ka og 20 katuig, si eskwela 20 katuig.
pag-apply nimo panarbaho pangayon kag experience. Pag-graduate ako, experience na. Unsa nga experience? Kasi natian sa kinabuhi imong pangitao. Kasi natian sa trabaho. Diba? Anya, pagkahuman, gigasuhan kag pila ka libo, siguro milyon ang gasto pag eskwela lang sa imuha. Pag-abot mo minimum ra, nya experience pag yun. Nga-apply kag kaser sa mall, pangitahan kag experience mo pag-graduate nimo. Pangitahan kag sabay tawag anang gitawag nila, marketing, related sa market. Matay. Niyang sweldo, minimum. Pagkagamay sa opportunity, pagkalisod sa opportunity sa Pilipinas, marami ka nga. Ang solusyon ani abroad. Ba? Anong dayon ta? Abroad. Kung walay opportunity sa abroad, kawat. Itaw, lahing pamagi para makakwarta. Manang uban, sudlon ang tanan na kanap itong pwede maka-generate og income. Anang uban, tanan na lang baligya, pamaligya. Madamay pang shabu. Baligya og lansones. Baligya og kining puto na ipakapin shabu. Ha? Kung baligya og isda na ipakapin shabu. Nya, ang uban sa pagyod. Ning kamot og patad og kuan, lasto. Basig day kwarta makadaog. Ning kamot patad luto, basig instant millionaire. Ha? Pusta og scatter. Unsa na scatter, no? Mga online na mga games. Mga apil, pusta. Kay basin na kag kwarta, makadaog. Na, manglingkawat. O sama, maningkawat. Na, gikawat dyan imong kwarta. Sa mga na, tungod sa ka, lisod. Kapitos, kay kulang og opportunities dali sa Pilipinas. Pero dili na mo'y solusyon. Pwede ka nga moingon na mato kang abroad, but kung kana siya kulang o plano o dili kamubuton sa Ginoo. Maybe there was your decision is good, but there is no wisdom involved on that decision, on your decision you made. Now, kawa si Lot, he chose to live near them rather than separate himself from them. Kinsa man ni? Ang ipasabot niya diri Genesis chapter 13 verse 12, ingon niya, verse 12, si Abram mipuyo sa yuta sa Kanaan, o si Lot mipuyo dito sa mga syudad, sa kapatagan, o gibalhin niya ang iyang tulda hangtod sa Sodoma. Tanawa. Gipili ni Lot na magpuyo dito sa kapatagan, dito sa syudad, o gibalhin niya ang iyang tulda, ang iyang panimalay, ang iyang permanent address dito sa Sodoma. Instead na mubulag siya, ni atong dapita, mipuyo siya, ni atong dool, atong syudara, o ni atong syudara. So look at what happened. Lot chose to take his family to a place that was rich and green. Usaka dapit nga diin dato o dunay daghan na mga opportunities. But many of them were wicked and sinful. Tanawa. Gipili ni Lot na pupuyo sa kapatagan dito sa syudad o gidala niya ang tulda, ang permanent address o gibutang niya dito sa Sodoma nga diin ang mga tao nga namuyo dito hilabihan, kadautan o pagkamakasasala. Then do you think there is wisdom? Ana nga desisyon ni Lot? No. Tungod kay iya lang gilantaw ang ginatawag dito nga opportunities. Ang mga green nga gitawag dito ang gitawag green pastures nga naa dito atong syudara. Pero wa gyud nakita nga ang maong syudad hilabihan ka dautan. Ang mga tao hilabihan ka mga dautan ug pagkamakasasala. Ato kag abroad, and you know, ang abroad nga pag-aadtuan. Labi na ato kag Saudi. Walay Christian dito Pero ang imong nakita, ang opportunity, nakita ni mo maadto ko dito kay dito dunay sweldo pila 40,000, 50,000, 60,000 mo sweldo dito And then naibog ka na ilahang gitanyag. Pero kung imong sutaon ang syudad o ang nasod, kisay Dios ang dapita, si Allah. Ang Christianity, visible ba dito Dili.
Dili maka pwede magdaig dito sa Ginoo, inani. Magsimba ka inani niya, magagi-agi diyang mga dilingon nato. Tinga magdi ka dakpon, tarar ka sa ukmanan. Okay, rapiduhon ka. Oh. There is no wisdom. Mura kay sila nga nakita nimo ang opportunity pero wala nimo nakita kung unsa ang epekto niini diha sa imuhang kinabuhi personally. How about sa imong relationship sa Ginoo? Mag-grow ba ana nga area? Dili ka kasimba, dili ka kaday. Ha? Mahadlok ka nga mopadayag sa imong faith kay basig dakpon ka, maulihon ka sa Pilipinas or much worse. I-persecute ka dito So, naanadaay kay kahadlok nga mopadayag sa imong nga faith. Ana pala nga daan. Ano na siya? Dili na siya will sa Ginoo. Kay kung will siya sa Ginoo, bisag asa unta pwede nimo nga di ka dapat ka mahadlok sa imong faith niya sa Ginoo. These choices are very different than the one Abraham made. Kining decision naghihimo nila lahi na kaayo sa decision naghihimo ni Abraham. Tanawa, ang Genesis 13, verse 14 and 15. Unya ang Ginoo, misulti kang Abraham. Human si Lot, mibulag kaniya, iyahat karon ang imong mga mata o tanawa, sukad sa imong nahimutangan. Ngadto sa amihanan o ngadto sa habagatan o ngadto sa silangan o ngadto sa kasadpan. Kay ang tanang yuta nga imong nakita, ihatag nako kanimo o sa imong kaliwatan hangtod sa kahangturan. Can you imagine? Ang pagtuo ni Lot, na kung ato kong valley, there's no opportunity there. So diri ko sa syudad. Because there are lots of opportunities na naghulat sa kuha dito. Pero nasayop dahil siya. Sa diha nga si Abraham, miani siya diriya, ani nga lugar. O mipuyo siya sa Jordan, gidala niya ang tulda, iyang permanent address, mipuyo siya sa Hebron. Kasi ingon sa Ginoo sa iyaha. Ha? Iyahat ang imong mga mata, siguro siya, bukha imong mga mata. Ana ang Ginoo sa iya. Og ingon niya, og tan-awa, sukad sa imong nahimutangan, ngadto sa amihanan, ngadto sa habagatan, o ngadto sa silangan, o ngadto sa kasadpan. Kaya ang tanang yuta nga imong nakita, ihatag nako kanimo. Grabe no? Abi nimo og luoy kay si Abraham. Pero ang iyang wise decision, may resulta sa grabe nga panalangin sa Ginoo. God's choice, katapusan. And Genesis chapter 13, sa itong gibasa ganina, verse 14 and 8, ngadto sa 18, ato ang ipadayon lang niya itong gibasa. Ingon niya, sa 16, buhaton na ko ang imong mga kaliwat nga ingon sa abog sa yuta, nga kung adunay tao nga makaihap sa abog sa yuta, ang imong kaliwatan usab mahimong maihap. Tindog, lakaw, sa gitason, ug sa gilapdon ni ini nga yuta, kay ihatag ko kini kanimo. O gibalhin ni Abraham ang iyang tulda, og miadto, og mipahimutang kini, dapit sa dakong kahoy sa Mamre, o ni Mamre, nga nahimutang sa Hebron, og nagpabarog siya dito, og usa ka halaran, alang sa Ginoo. O, tanawa ang choice sa Ginoo. God is pleased with how Abraham handled himself in that situation. Nahimuot ang Ginoo sa kinabuhi ni Abraham kung giunsa niya pag-decide, paghimo og decision sa mao nga sirkumstansya. Ngayon na sinati, dunay pa nag-away, dunay pa nagbingkil, pero nalipay ang Ginoo sa iya, nahimuot ang Ginoo sa iya, kay nga naman, maayo ang iyang pagkapili. Wala siya nalingla sa mga opportunities. Wala siya nalingla sa syudad nga lamimpuyan. Sa una, dito sa Pilipinas, ang tao sa Pilipinas sa una, ang ilahang dream city. Ano mo kunsa? Manila. Kaya kung muadto kag Manila boy. Pag muadto kag Manila, dunay daghang opportunities. Managag Bisaya sa
Manila, dagag Ilonggo, dagag Bicolano, dagag mga lain-laing tribo, Cebuano, Dabawinyo. Tuwa sa Manila nga puyo karon. Manang Manila karon hapit na malunod sa dagat. Gamayng ulan, mubaha. Ano man? Puno na magtao. Tag-as na mga building, ubang mga building, tao man namuyo na. Oh. Kaya sa unang panahon ng opportunity, wala to sa Davao, wala Cebu, wala sa lain-laing dapit sa probinsya sa Davao, kundi naa sa Manila tanan. Manang mga ulitaw sa una, mga dalaga sa una, bahalag katabang ato sa Manila, manalbaho. Kaya pag-abot sa probinsya, sikat. Atog mga baile, isa may baile na rin. Atog mga sayawan, mga baile dito sa probinsya sa una, mga pista. Yan ang mga pista sa una. Atong mga taga Manila nga nanarbaho, muli na dito sa probinsya kay pista nila. Oh, pag uli dito, sikat kayo na kay munindot ang kutis. Lahir atong magdadaro, lahir atong magkuan, umpisa. Oh, nindot ang kutis niya. Ang feeling sa mga tao sa probinsya, kwartaan kay gikag Manila, murag gikag Amerika gid ba? Kwartahan yung tawanan ni. Kay kining Bisaya, kining mga Pilipino, pasikat man pod. Abang ka po, ay ko no, sa katrak na ako no, tanduay. Diba na? Libre sa mga barkada. Kay, nausap ang kurma, murag, nindindot ang kutis. Di ba naman na? Nindindot ang barog, naka Manila. Ano bitaw, pamuti sa na dito Nya, di nakabalong Bisaya. Tagawag na, kumusta na kayo dito? Matay. Ha? Pista pala ngayon. Okay. Di ba kinanda na yun? Muna ang opportunity na kita nila. Lahat doon na sila dito Nanawaning naitabo kay Lot. Inaana po niyang giuna-huna. Grabe og opportunity sa Sodoma o Gomora. Pero nakalimot siya. Grabe kadautan ang maong mga syudad. Grabe ka makasala ang mga tao dito. The first, kining ginatawag, same-sex marriage. Posible na itabo sa Sodoma o Gomora. Nagsugod ang bakla, ang mga tumboy, ang pagbuhat sa mga dili maayo nga buhaton, nga dili dapat nila buhaton. Wala na nagsugod sa Pilipinas. Wala na nagsugod dito sa Russia o sa China o sa Amerika, kundi sa Sodoma o Gomora. Mo bitaw hinungdan nga gidauban sa Ginoo. Isa na may naluwas dito si Lot, duha niya ka anak. Nasipyat pa yung asawa, namatay, na imong pusti sa asin. Kaya nawili sa opportunity siguro. Siguro, basit ako kay balay sila dito natukot sa syudad. Lingi ang asawa, pagkasayang sa mga kabtangan o sa mga balay. Paglingi niya, himong asin, pusti sa asin. Sila at lang yun duha niya ka anak babae ang nakaikyas sa silot sa Ginoo sa Sodoma o Gomora. The rest, patay tanan. Gisudong sa Ginoo, there was a time, gani, may conversation si Abraham sa Ginoo. Mihangyo siya sa Ginoo, kung ipasidalaan siya nga, akong gunubon, dauban ako ang Sodoma o Gomora. Tungod sa ilabihan nila kadautan. Ingon niya, siyempre si Abraham, napalaka sa kinaagod niyang pagubangkon dito nagpuyo. So, ingon siya sa Ginoo, Lord, Ginoo, kung naabay 1,000 nga may kaplagan nga matarong anang sudara, imo ba nang spare? Imo bang dili ba nimo ipadayon ang pagsunog ana sa dili? Kung naabay 1,000, isa dili lagi. So, wala may 1,000 nakitaan. Kung naay 500, 100, 150, 110, pero walay nakita nga maayo atong sudara. Hindi na sunog. Padala ang Ginoo ditong anghel. Di ba? Nagpadala ang Ginoo anghel dito sa balay ni Lot. Nakitaan sa mga tao. Pagkagabi, miadto sila sa balay. Ala, ilang tulak ang mapultahan o bingon nga, Lot, ipagawas ng imong bisita kay makikilawas mi nila. Balumagin sa itong mga tawahanang ni alirong sa balay, mga lalaki, batanon o tigulang ni arilong sa ilang balay. O bingon, Lot, ipagawas imong bisita kay makikilawas mi sila. Ingon niya, ayaw hilabdi akong mga bisita. Isa, na ako'y duha ka anak babae, kinila sila. Isa, dili, kanagyan imong bisita. Dili pugos sila sulod. Ano makikilawan sila? Mga bakla, siguro itong natawanan, siguro ito. Ha? Nabay, untag babae itong dito, mga bakla mo to. Mga bakla, mga lalaking hamtong, batanon, tigulang, naglibot siyang balay, ug nagsagit dito, kang Lot, kay pagawas ng bisita, kay makikilawas to sila. So mga bakla. And then, unsay gihimo? Kay wala man gihatag, pugos sila, guba ang pultahan. Kaya nakaikyas ang anghel o ang silot. Kanya,
pauli, ato sila sa dapit. Tingnan sa Ginoo nga pag sayo mo, pagdali mo, lakaw, pagbiya, biya dayon mo. Nya kay alanganon, kay pagtunga sa adlaw, dauban ang syudad. Nya kay alanganon naman sa oras, sa maabtan mi, pwede ba mi nga mo tagoan ang sidara? Manaan ang dapita, kanang silingan na dapat siya. O sige, diha mo. Pero, timan-in ninyo ni, pag baka biya na mo aning sidara, ayaw gid mo glingi aning sidara. O, mo ni pasitahan sila. So, diha nga nanagan sila, uban yang sila, yang duha ka anak ka babae, o yang asawa, milingi ang iyang asawa. So that, paglingi, nahimong puste sa asin. Tanawa. Unsay nahitabo sa choice ni Lot. Abi niya madunahan sa dito sa dara. Dalawa, gibihaan tanan, gisunog pagit sa Ginoo. Namatay pa yung asawa. Oh, siguro, sa nila na nadala ato nila, sapot silang lawas lang nadala. Kaya nanibat man sila, alanganin naman sa oras. Kay pagsiga sa adlaw, dauban ang syudad. Yakadlaw naman to sila nanagan, siguro. Umabtan na sila sa supre o kalayo ba, paulan sa Ginoo. Now, God adds 3 elements in these verses. Nato nakita, natong gibasa. Unsa ang gihimo sa Ginoo? Nga elemento, gidugang na nga elemento ani nga mga verses atong gibasa. The promise that Abram would have countless descendants. Tanawa. Tungod sa wise decision ni Abram, gisaaran sa Ginoo. Unsang saad sa Ginoo? Nga himuon niya ang iyang kaliwatan nga dili maihap. Gani ang gigamit ani nga verse 3 kanang abog. Kisa may makaihap sa abog. Ang uban na Bible ang gigamit kay balas. Pero kinsa mo po'y makaihap sa balas sa baybayon? Ingon ang Ginoo, kung dunay makaihap anang mga balas, maihap ang imong kaliwat. Nya, kinsa may makaihap sa balas anang baybayon? So wagi makaihap sa kaliwat sa Ginoo? O sa ni Abraham? Unsa saan sa Ginoo? Himuon nako ang imong kaliwat dili maihap ug kini gihinumdom gayud sa Ginoo. Sa diha nga usa ka adlaw mingon ang Ginoo sa iya kang kinsa nimo ihatag ang imong mga katigayunan, kang kinsa nimo ibilin. Ingon ni Abraham, kay Eliezer ang akong sulugoon, ang akong piniyalan. Ingon na gyud dili ihatag nimo na sa imong kaugalingong anak. No ingon wala makuyo anak. Pila edad niya atong time 70, 80. Si Sarah 70, 80, di nakapanganak. Pero nahinumduman siya sa Ginoo, kay gisaaran siya sa Ginoo dito sa Hebron. Gisaaran siya dito sa Hebron, nga himuon niya og ang iyang kaliwat nga dili maihap. That's why gingnan siya sa Ginoo pag-usab. Hangad sa langit, gawas na sa imong balay, hangad sa langit. Kita niyo mga bituon. Nanakadaghan imong mga kaliwat. Pagkagabi, gingnan siya sa iyang damgo, ipadamgo na po siya. Ang imong mga kaliwat sa makadaghan sa mga balasan ng baybayon. Kaya nalimot si Abram nga sa makausa, gisultihan sa Ginoo nga dili maihap ang iyang kaliwat. Then midagan ang panahon. Nagkaedad, siguro na imong hopeless si Sarah nga makapanganak pa sa kay Abraham. Ingnan niya si Abram dulugi ra gunang akong katabang si Hagar, nakasada si Abraham. Na buntisan niya si Hagar, ug mo na si Ismael. Unya paglabay sa pila ka tuig, nabuntis si Sarah og nanganak siya kang Isaac nga maoy nahimong tinubdan sa tanang kaliwat usab sa tibuok kalibutan. Nahimong piniling katawan sa Ginoo. Kung sa pagino ikaduha nga element, they would be given all the land Abram could see or set his foot upon. In verse 15. Kung sa ingon sa Ginoo sa iya, tanan nga makita sa imong mga mata. Ingon niya, iyahat ang imong mga mata. Siguro, itanaw, isiga imong mata ba? No, isiga, tanawa. Tanan nga imong makita sa imong mga mata. O lakwa sa imong tiil, tanan nga maabot sa imong tiil, imuha na. Oh, di ba? Kuyaw kayo, no? Si Abra, si Lot, na nagtuo siya nga, panalanginan siya dito sa syudad, patay man gito yung mga kahayupan, apil mo kasunog siguro ay. Apil galing ka po yung puste, yung asawa. Yang balay na daw. Oh. Pero si Lot, o si Abram, ingon niya, tanan nga makita sa imong mga mata, maabot sa imong lantaw. O tanan nga maabot sa imong mga tiil, imong anak. Grabe ang
blessing sa Ginoo, no? Kay nahimuot ang Ginoo sa iyaha. Maday, grabe mo bless ang Ginoo, basta mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kuyaw mo bless ang Ginoo. Kung ang amo gani, mabless sa iyang trabaho, mahimuot siyang trabahante, malipay sa performance trabahante. Diba tagaan og bonus? Tagaan og 13 month. Ang uban anak nga katong mga galante gid kayo kay labi na grabe mo trabaho ni akong trabahante, dili sip-sip. Tagaan pa gyud og kanang pakapin. Tagaan kag cellphone siguro, ana regalo ba? Pahalipay. How much more ang Ginoo? Mo na iyang gihimo sa kay Abraham kay nahimuot gyud siya kapag ayo sa kinabuhi ni Abraham. Giingnan siya nga, Abraham, himuon nako nga ang imong kaliwat dili maihap. Ug ihat na imong mata. Tanawa ang imong palibot gikan sa silangan, sidlakan, kasadpan. Tanan nga makita sa imong mga mata ug lakta ng dapita, tanan nga makita sa imong mata ug tanan nga tamakan sa imong tiil, imo hana. Kay kun naa kay yuta dito Kuya Karding, makuha gyud ni Abraham. Maingon si Abraham nga, nakita na kong yuta ni Brad Carding. Ako ba na Ginoo? Maingon gyud imo hana. Kay nahimuot ko nimo. Oh, di ba? Bagay ato panahon na kay wala pa yung mga pareha karon nga mga sirok og yuta. Ha? Bisag gamay na lang kayo kay pinatyanay pa. Bisag isa kadangaw nga makuha ng kasidpit nga luti. Grabe ang demandahay. Gasto pag pila ka libo. Nya pagkahuman, isa kadangaw ra. Kung di masitil, tinigbasay. Di mo na iisbog na imong poste. Bungkaga na kay nakuha nimong isa kadangaw. Tay boss kana palito na nako. Sa dili tanggalan gyud. Demanda na. Pag wa gid magkasitil. May ani tinigbasay tani para mahuman. Awa. Pero sa una, wala pa na. Ingnan sa Ginoo si Abraham, tanan makita sa imong mga mata Abraham. Pasigahan ng mata nimo. Hangad, tanawa, tanan makita nga yuta imo na. Ug tanan nga tamakan sa imong tail imo na. Grabe no. Ikatulong ang elements ang gisaad sa Ginoo. They would be given all the land Abraham could see or set his foot upon. It would just be a temporary position. It wouldn't just be a temporary position, but they would possess the land forever. So, walay demolition. Kaya naman, sa dihang nga gihingnan sa Ginoo si Abraham, tanan makita sa imong mga mata, ug tanan tamakan sa imong tiil, imo na, ug kana nga yuta, imo na, hangtod sa imong makaliwatan, sa kaliwatan ug kaliwatan, manang Israel. Awa, grabe no. Wala yung demolition na ito panahon na. Kasi mapahawa siya nga Ginoo, may nagpapuyo siya ng yuta. Manang bisag kung sa kira ng Israel, di na mabungkag na, hey, Ginoo may nagbutang na dra, nya makaliwat na ni Abraham, nagisaaran sa Ginoo, nga mo'y mupuyo anang dapita. Nya ilugo nag Muslim, ilugo nag laing nasod. Di kita mailog, bisa pagpila sila ka libong musulong ang dapita na, bildihon gina sila kay ingon ni John, katong usa ka preacher sa Amerika, kung makig-away ka, ingon pa niya, walay nasod na makapildi sa Israel, even Amerika. Why? Kay kung makig-away ka sa Israel nga nasod, nakig-away ka sa Ginoo. O si John maingon, wala pa'y nidaog sa Ginoo sa gubat. Makig-away ka Israel, di jud ka mo daog kaya ang Ginoo may mong ang Ginoo ilang depender dra, patay ka. Sa mga na nga atong hinumduman nga kinahanglan magmaampingon kita sa ato ang mga choices sa kinabuhi. There is power sa ato ang mga choices. Dapat kung maghimo kag decision, make sure that your decision is good, but with wisdom. Not just purely good ang imong gusto, but hinuklugay sa imong kaugalingon. O pangiwa sa Ginoo. Makaayo ba ni sa akong family in the future? Tinuod ba ni siya o bakak ni siya? Kay basig bakak lang ni siya. Yangin ako ang tanan sa pagtindo. Before ta mag-close, may verse ko nga basahon, ang Proverbs chapter 3, verse 5 down to 6. Proverbs Kapitulo 3, versikulo 5, ngadto na sa 6, ang pulong sa Ginoo ingon, salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan.
Be like Abram. Ayaw pagsalik sa imong salabutan, kasama kay Lot. Kundili, salik sa Ginoo, sa tibuok nimong kasing-kasing. Sa tanan nimong mga dalan, ilha siya, o siya magtulit sa imong mga agianan. Kung sa man imuhang mga desisyon na himuon, pasidunggi ang Ginoo, ilha ang Ginoo. Just like sa gihimo ni Abram. Sa diha, gibless siya sa Ginoo. Dito sa Mamre, dito sa Hebron, naghimo siyang altar dito para sa Ginoo. Para dito anyang simbahon, alagaran ang Ginoo. Kay maayo ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Ayaw gid kalimot sa Ginoo sa imong kinabuhi. Magka-pray ta. Amahan namo nga langit nun, dalaygon ka Ginoo, ning taknaa karon sa kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo. Sukad ka ganina. Salamat Ginoo sa matag usa nga nahimog yung available aron sa pagsimba, pagdaig ug pagpamalandong sa imong pulong Ginoo. Salamat labaw sa tanan sa imong pulong nga naga-remind kanamo may tungod sa gahom sa pagpili Ginoo. Nami mga choices sa kinabuhi Ginoo. O sometimes maling lami sa mga maayo nga opportunities Ginoo nga moabot. Pero ayaw itugot Ginoo nga mawad-an may kaalam aron mahibaluan nimo o mahibaluan namo ang imong kabubuton Ginoo. Maybe maayo gyud ni para sa among ang panan-aw ug panghuna-huna. Apan ang amo ang gusto mahitabo nga pun-on nimo kami sa kaalam Ginoo aron mahibaluan usab namo ang imong kabubuton. Kung ang maayo ba nga alang kanamo nga among nakita, maayo pud ba ni para nimo Ginoo nga mao imong makita usab sa among kinabuhi. Lord, kung dili man imo aming tabangan, tudluan nga makahimo kami Ginoo sa pagbalibad o pagpili gayud Ginoo sa buot nimo nga ipapili nga ni kanamo Ginoo. O pagtalikod sa mga decision o opportunities nga dili gyud para kanamo Ginoo, dili makaayo kanamo ug dili gyud imong kabubuton diri kanamo. Sa among pagmamauli karon ubanan nimo matang usa kanamo panalipdan, layo nimo kami gikan sa makatalagman ug sa makadautan, gikan karon ug sa maabot na mga adlaw nimo sa manaha Ginoo, ampingan nimo among mga kinabuhi uban sa among mga minahal sa kinabuhi. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo, ang pakig-ambit ug ang kalinaw, makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Oh, I love you.